Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Padayon natong iampo nining santos nga misa ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga maningkamot unta ang tanang mga Kristiyanos sa pagsunod sa kinabuhi o kahimtang sa kinabuhi sa atong manunubos nga si Hesukristo alang sa pagkabot sa tinuod nga kahiusa o kalinaw o kauswagan sa atong kinabuhi. Ato sang iampo padayon og pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga padayong nagsigig hatag sa ilang mga suporta pinaagis pagpamalit sa atong mga slots dinhi alang sa atong mga proyekto. Nga unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya usab nga ilang ikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios ang imong pagpangluwas, imong gipakita pinaagig bag-ong kahayag sa kalangitan. Itugot nga alang sa kaluwasan sa kalibutan, ang maong kahayag mudanag sa among kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, ayaw kamo palimbong. Ang nagbuhat sa matarong sama kang Kristo. Ang magpadayon sa pagpakasala, iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pagayod sa sinugdan. Busa mianhi ang anak sa Dios aron paglaglag sa mga buhat sa yawa. Dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios, kay ang kinaiya sa Dios anaa naman kaniya, ug dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios iya namang amahan. Ang kalainan sa mga anak sa Dios ug sa mga anak sa yawa mao kini, ang wala magbuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang isig katawo, dili anak sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot makakabot og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton, ang tanan
sa yuta. Nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Palanuga ang kadagatan ug ang nagapuno niini. Ang kalibutan ug sila nga nagapuyo niini. Papamakpaka ang kasapaan, pasinggita nga masadya ang kabukiran, at ubangan sa Ginoo. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo miabot siya aron pagmando sa yuta. Magmando siya sa kalibutan, uban sa katarong ug sa katawhan, uban sa iyang kamakanunayon. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ni ka, Sa pagkasunod adlaw didto na usab si Juan uban sa duha niya katinun-an. Ug sa pagkakita niya kang Hesus nga milabay, miingon siya, anaa ang nating karnero sa Dios. Ang duha katinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini ug minunot sila kang Hesus. Milingi si Hesus ug sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, gipangutana niya sila, unsa bay inyong gipangita? Sila mitubag, Rabay, nga sa ato pa magtutudlo, hain ka man magpuyo. Ngari kamo ug tan-awan ninyo, mitubag siya. Busa mikuyog sila kaniya ug nakita nila ang iyang gipuy-an ug nagpabilin sila uban kaniya niadtong adlawa, mga alas 4 kadto sa hapon. Usa niadtong duha nga nakadungog kang Juan ug mikuyog kang Hesus mao si Andres nga igsuon ni Simon Pedro. Gipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon ug giingnan, nakaplaga namo ang Mesiyas nga sa ato pa Kristo. Unya gidala niya si Simon ngadto kang Hesus. Si Hesus mitutok kaniya og miingon, ikaw si Simon nga anak ni Juan, apan sukad karon nganlan kanag Cefas, nga sa ato pa Pedro. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kadaghan na gyud ko nakadungog anang istorya, labi na gyud sa mga dili Katoliko nga moingon ang buhat dili makaluwas, ang ato ra gyung pagtuo o pagdawat ni Kristo. Tuo mo ana dili.
ang buhat nato dili makaluwas. Ang ato ra gyung pagtuo o pagdawat ni Kristo mo'y makaluwas. So nag-ingon nimo, mituo na ako sa Ginoo, awa na, luwas na ka. Pero magsigi kag binuotan, magsigi kag pasaylo, magsigi kag buhat o panghatag sa imong isig katao, magsigi kag ampo, bisag mubaga pa na imong tuhod o linuhod, sige kag simba, magsigig misa, kining tanan way kapuslanan. Tinuod dili. Mamoy siguro. Karon giklaro na gyud diri sa atong unang pagbasa nga duna di ay duha ka matang sa buhat dinhis kalibutan, ang pagbuhat og maayo ug ang pagbuhat og sala. Ang anak sa Ginoo matud pa diri nagbuhat sa mga buhat sa Dios. Ang anak sa yawa nagbuhat sa mga buhat sa yawa. Sato pa, ang atong buhat makapahimo natong anak bata sa Dios or anak bata sa yawa. Gilingian na imong tupad na kumusta man ang imong mga buhat ron. Dios nun o yawanon. So klaro kaayo nga matod pa diri ang tanan nga nagbuhat og sala iya sa yawa. Muna ang wala magbuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang isig katao dili anak sa Dios, matud pa sa ending sa atong pagbasa. So ang buhat, kung ang buhat ra gyud dili makaluwas, pero karon nahimo na ang buhat nga makaluwas kay requirement man siya aron pag-identify kung kita anak bas Ginoo or anak bas yawa. Mao na siya naka. So og anak na kas Ginoo aluwas, anak kas yawa impas. Pananglitan ron, sige kag simba, pero sige sa kag pamalikas, sige sa kag sugal, sige sa kag hubog-hubog, pero musimba ka. Unsa na, anak kas Ginoo o anak kas yawa? Oh, anak sa yawa nga misimba. Nga sige kog misa, sige sa kog pangabit, sige kog pabuntis anang mga babae nga mudol-duol nako, apil pang madre. Unsa man ko, anak ko sa Ginoo o anak ko sa yawa? May nahibaw mo. Na siya. So way kapuslanan kining akong pagpari o pagmisa, basta ang akong buhat para sa akong isig katao dili maayo. Muna ang mo-identify nga buhat ang atong gibuhat para sa atong isig katao. Muna diri sa atong ebanghelyo, pagsunod nila ni Kristo sa Lord, asa man ka nagpuyo? Siya nga rin, sunod. Gipapuyo gyud sila ni Kristo o gipakuyog gyud sila ni Kristo aron tudluan sila mga buhat nga Dios nun. Yan ingon din si Kristo, ang mosunod kanako mubiya gyud sa iyang ginikanan, sa iyang asawa, sa iyang bana, sa iyang mga anak, sa iyang balay o sa iyang kaugalingon. Mubiya gyud. Ngano man kay kining atong kaugalingon, kanang imong bana, imong asawa, imong ginikanan, dunay posibilidad nga di na sila ganahan nga mubuhat sa buhat sa Ginoo. So kung musunod ka anak nila ug di ka mubiya, basig mahimo kang anak sa yawa. Kumusta marong inyong mga bana kabong mga asawa din unsa man, anak sa Ginoo o anak sa yawa? Kung anak sa yawa, biyai. Bitaw. Kamusang mga banang niya din kumusta man inyong asawa? Anak sa Ginoo o anak sa yawa? Wa mo tingog. Og anak ganis yawa, biyai. Oh. Kumusta mang inyong pare din anak sa yawa o anak sa Ginoo?
Kung anak siyawa, biyahe. Kumusta man ning atong pagpamaligyag slat? Buhat ni sa yawa o buhat ni sa Ginoo? Kung buhat sa Ginoo, palit. Palit ng slat. Kasimple ra ana analyson. Nya unsaon man pagbiya sa atong isig katao. Ang unang himuon, kay kita ra basad usahay nga biyaan ka pa divorce. Dili ay di na maoy pagbiya. Ang pagbiya ang una mao kini. Sa imong pagpakigrelasyon anang tawhana ayaw sunda ang iyang pulong. Sunda ang pulong sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo. Ingnon karon sa imong bana ay simba gani ka kulatahon ti ka. Ay nayawaan man imong bana. Musimba ka dili. Ha? Isip simba gani ka bunog ka na kung panuaya ka. Ay unsa man? Musimba dili. Simba. Mao tanaw ni guli nimo lagom din ang naong nimo. Mao na gitawag og pagbiya sa imong bana. Di lagom na kay kagnaong. Ingnon na kas imong ginikanan, buwag gina. Animal na tawhana, kami dinhi, wa magani ka namo patugdunig langaw, wa magi ka namo patugdunig lamok, siya na mo kulata nimo, usa ko'y katumudan na niya, ikihana. Niya ang Ginoo nag-ingon, pasaylo alag kapituan kapito. Hay may mo sundon. Ang imong ginikanan o ang Ginoo nga nag-ingon pasaylua lang. Pasaylua o na ikaugma lubo ng imong ngipon. Di jud ka maminaw sa imong ginikanan. Nya mo imong ginikanan, nabunog da ka. Tubagal imong ginikanan, wa gyud mo maghimo ani akong naong. Ang Ginoo mo'y naghimo ani. Kaning akong ngipon wa gyud mo kapatubo ani. Ang Ginoo mo'y nagpatubo ani. So karon kay nangabunog ni tungod sa akong pagsunod sa Ginoo, nangalubo ni akong ngipon tungod sa pagsunod nako sa Ginoo, ako nang kalipay. Ingon din na imong mama, sana all. Sana all. Ninduta ka, no? Mana mo? Muna inyong buhaton or magpahaba din mo sa imong mama, magpapa, mama, ikulata ko. Adto dayon mo sa, ang sitawagan na, korte, kiha dayon, to dayon sa barangay. Ayaw, huwatalan kay, maabot lang yung panahon nga mubiya ka ng inyong balay kung isod na kaglungon. Kay mauman ay saad dito sa simbahan ni Mos Ginoo, till death do us part. Don't worry. Labi ang imong bana hysterical na kayo, kanang sigihan na juga kulata, di juga magdugay. Layo ra nimong usa ka tuig, lungon na ang imong higdaan. Pero inig human nimong higda sa lungon, sama ni Kristo nga gilansang sa krus o gilubong, ikaw sad mabanhaw sa kinabuhing way katapusan. Kay anak bang ka sa Dios, di man ka anak sa yawa. Sige, lingian na yung tupad. Ing na, so good karon, pakamatyan ti ka. Sige, ing na. Ing tupad ba? Ing na, so good karon, pakamatyan ti ka. Nawa man kayo mumulingi, mga yawan on mong dagko. Sige na, nindog na ta. Mga igsuon, sa dihang gitudlo ni Juan nga magbubunyag si Jesus, ang duha ka tinun-an maisugon nga misunod kang Jesus. Busa karon mo dangop kita nga mapaubsanon sa atong Ginoo, sa atong panginahanglan aron kita mahimong mga anak sa Dios, ug moingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Sa among pagpangitag kahulugan ug direksyon ining kinabuhia, amo untang makaplagan diha sa Ginoong Hesus ang tinuod namong gipangandoy o gitinguha sa kinabuhi, magampo kita. Dungga kami Ginoo. Nga mamahimo unta kaming sama kang Andres nga human siya misunod sa Ginoong Hesus, iyang gidala si Pedro ngadto kaniya, magampo kita. Dungga kami Ginoo. Nga sila nga nagdumili pagsunod kang Hesus, kay nahadlok silang mawad-an sa tanan nga ilang nahuptan,
Makaamgo unta nga si Jesus ra ang bugtong tubag sa tanan nga atong gipangandoy niining kinabuhia, magampo kita. Dungga Dungga kami, kami, Ginoo. Magpuyo unta kita diha sa katarong ug mahigugma sa atong kaigsuunan aron mapadayag ngadto kanila nga kita mga anak sa Dios ug nga iya gayud kita magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug dainlaing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga sila nga nanaguna kanato diha sa pagtuo, makaangko na sa ilang ipangandoy sa kinabuhi, ang kinabuhing dayon uban sa Dios ug sa iyang mga santos dito sa himaya sa langit, magampo kita. Dungga kami, Ginoo. Ginoong Dios, among maluluyong amahan, dawata ang among mga pag-ampo, nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa ato kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, ikaw tagmugna sa tinuod nga debosyon ug panagdait. Nangamuyo kami nga imong itugot nga among simbahon ingon sa angay ang imong kahalangdon pinaagi niining misteryo ug daniha kami sa dugang nga pagpakighiusa kanimo ug sa usag-usa kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Panausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bag-ong kahayag, ang Dios nahimong tao uban kanamo ug ang tao nahibalik pagkahiusa sa Dios. Ang imong anak sa pagsulob sa kaalaot sa tao mihatag og way kamatayon nga dungog alang sa may kamatayon nga tao. Kining kahiusa nga katingalahan tali sa Dios ug sa tao maoy nag-uli nganhi kanamo diha kang Kristo sa gasa sa kinabuhing way katapusan.
ug busa sa among kalipay nagaawit kami sa imong himaya duyog sa tanang panon sa mga anghel diha sa among pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan magulang lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Child is this who laid to rest on Mary's lap is sleeping, whom angels greet with anthem sweet, while shepherds watch are keeping. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Christ, Christ, to bring Him Lord, the babe, the Son of Mary. Magampo kita. O Ginoo, kining sakramento mahimo unta nga among kusog
Tudloi kami pagmahal sa tanang kaayuhan nga imong gihatag kanamo ug tabangi kami sa pagpaningkamot sa pagdangat sa kinabuhing way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi, holiness of life. Nya mahitabo ra ni kung ang atong mga buhat ni Kristo, dili buhat sa demonyo. Nga mahimo kitang mga anak sa Dios, pinaagis atong mga buhat, dili kay mahimot ang anak sa yawa tungod sa atong mga sala. Salamat sa mga nagbuhat og maayo nga nialagad nato dinhi, labi na gid sa atong mga benefactors and donors nga siging palit og slots. Ugma na lang ko maka-update kay karon pa namo mabasa sa hingpit ang mga kuan nisod sa atong online nga banking ug sa mga kwarta padala nga uban atong ma-claim tingali karon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Wala sa kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Lohod. Hosanna.